Kira lagi pre, matay. Lagot ko rin panahon lagi pre. Wala ko brief. Sige, kabalay, kabuntag pre, kanang padung ko maglungag. Ana na ko mga sinina ko sa bago sa buhan pre. Matay pre. Tungod din ni kon pre. Nga, agaton? Agaton kita pre. Daghang nasagmuyo, daghang galagot kay ang niabot sa Pilipinas si agaton. Pero igaton pa na pre. Daghang puros ana. Daghang magilong ay basta igaton. Mo na ni tanang tao mo ikyas no? Oh, may kiyas kay. Malahita pre. Nga naman. Kini nga to amigong si Dalusoy ba? Oh, dalos ay katong Kuan. papari na to. Oo, katong pa rin nato. Nakita na ko siya sa kulon. Usa ka adlaw. Mga alas 5 to. Kadlawon. Matay pre. Sa hapon. Matay pre. Di ko katoo. Nga naman. Walon siguro ka mga kato. Wala bro ka pre. Napo ka babae pre. Ni agbay sa abaga ni Dalusoy. Napo ka babae. Nasya ko pre. Wa jud ko katoo pre. Duda ko pre. Nakakwarta tong dako sa karong pangampan niya pre. Mao lagi pre kay. May matong talent. Maayo kito mga aba pre. Kuha to siyang talent guro niya. Nakakwarta ka check boom sa kito. Maayo kito pre. Kabalo ka pre. Usa ra ka istoryato pre. 1,000 na yun. Oh. Sa mo tag request ka pre kaduhang istoryahan. Mahalon dito siya. Mahalon to Pero talaga. yung ipang iyang mga kauban nga mga babae pre. Kanang babae gina kanang Babae jud pre. Babae jud? Forma lagi pre. Forma kayo pre. Nalingaw ko pre kay ako siya gisundan. Oh, Kabalo ka asa padong pre. Islan. Wala. Kini sa Queensland. Kuan. Kini sa Queensland. Kingland. Hapit na pre. Hapit na. Gamay na lang. Jackland. Baka nga niyo pre. Saktan niyo na. Jackland. Saklan sila pre. Matay lagi pre. Nalingaw ko pre. Anda ko nga. Naka-imagine ko ba? Oh. Ano nga nahitabo sa kuha niya? Nahitabo siya ha? Matay jud. Lingawan jud na ako. Okay, itsura na isgutan pre. Lamang mo tayo gamay. Lamang gamay ra sa kayo. Diba ka pre, kana si Dalusoy pre, parte lang ng babae, kusog na 6 appeal. Grabe ya. Di jud na mo. Siya pre, kusog sa 6 appeal. Kita mo sa 6 appeal. Awa, gamay to kita. Wata 6 appeal. Oo. Pero na 6 ma-appeal ta. Automatic lang. Huwa palibag. Dalusoy. Uy! Mga kumpare. Dalusoy. Huwa palibag mata. Para ko niya. Alay pre. Sobre. Sud. Maguya sa tong nigyo. Puro kang just now ya katulad ng payo. Maguya sa tong pre. Guli ko lang Pre. Asa magagi ka pre? Ito ako dito, pre, na. Ang ko, pre, ka naman. Sorry ko, pre, na. Nandito ko mga chicks. Ay, Puro mo naghihinan na yung tingog pre. Lahi. Nasira ka pre. Tapos kayo yung tingog pre. Murag kado na. Ang amin ang ating mo. Lahi. Pre, kabalo ka pre. Kung babae pa lang ko pre, ibug jud kay ko siguro nimo pre. Grabe kay kag sa pil oy. Tinuod. Grabe. Kung nagkanang na po ka babae, kung tinuod mo kayo ito. Mahalata. Oo, lagi rin. Hindi lang nato ikaw. Okay, basin. Basta, nakamagi na kayo. Amay na lang ba tagaan tag usa-usa sa to. Pre, pag natato, ano ko na parang, pre. Aw. Natural. Natural naman kay. Ika, pre, Dato puti. Natural naman na kay. na mayaman na ka. Oo. Kuha ko pre, kang ordinaryo ra ko nga ako pre. Nanatag gamay mga online ng mga ba. Isa, pre, nanginit pa ko, pre. Bago ba yung Abot. Nanginit. Biya siya na. Nanginit ka ng... Sana Nanginit ko, pre. mga figuro kagikan. Nanginit ka si pre. Kinikita si imong matsong lahat. Lahi jud na pre. Babae. Isa, pre, nanginit ko, pre. Babae mong ganahan. Asa man ka? Gusto ko dito, nanginit ko, pre. Unsa man balik pa ka? Balik ko, pre. Sige. Hala sige. Nanginit ko, pre. Hala sige pre. Yawo mo. One eternity later. Matay pre. 30 minutos na wa pa mangyap ng balik to si Duda ko itong Dalusoy lagi pre. Nanginit to siya kay gilain to. Kita to si mong lawas ba. Ano na mo gina pre? Mo lagi pre. Manang maglibog ko sa hay. Basin. Ako lagi dere. Murag dito. Troy. Asa? Oh, katalikod bro. Gusto mo sila pre? Sa kay gibuwatan. Nawara ko do. Mao guro na ni 6 appeal. Dahil guro ni... Na? Yawa ginuhat ng tawanan. Tay. Hindi lang nato tawag siguro pre. Tawag na to. Pre, pwede atuon mo pre. Ito na ko. Oh, ing naray ko unsay gibuhat. Sabi nila. Ay. Oh, awa. Oh. Ano yung buwa-buwa? Oh. Mani. Matay ginis Dalusoy ko. Delikado gini ang gibuhat. Ano sa na siya? Yung mga yug-yug yung pikoy.
Delikado din sa lusoy, magduda ko. Di ni siya babae, di ni siya lalaki. Tugan ako. Hoy! Ay! Kamusta mo ganiya? Gayog-yog ko, pre! Gayog-yog ko na yung mga giyog-yog na tubig ko na. Ano yung mga ganaon yun? Master, kay kaguna-una, pre! Sabi ko, pre. Kay kaguna-una. Ako Gusto ni Sudan na day? Tubig, ako lang gayog-yog. Yun na daw. Ayun na, oh. Yan yung nagiyog-yog. Pastor, kay kaguna-una, pre!